Matats, upasi na ta kay nakaisda na ta matats. Itagaan tag duha ka buk dira matats oh. Nya dugay pa man na mahuman. So natay duha ka buk karon mga isda matats gihatag sa tuwa dara oh. Ato nang kilawon og subawon matats dito sa balay kay busy pa kay linya dire. Nya kita-kits na lang. Siyempre mga tats, mohapit sa tagtindahan no, kay mopalit tag lamas kay wala tay lamas atong isda. So mukuha tag bombay dia, loya, limonsito, sibuyas dahon kung unsa pa man ang naa diha. Dili na ko mukuha kamates mga tats kay daghan kay kamates sa kong rep no, og isa pa naa po koy Chinese pichay nga nabilin dia. So iapil na to na kay masayang pud siya. Mga tats, atong ipilan og down sili kay lami kining down sili sa sinabaw mga tats. Kay kaning sili nga atong gikuha, ato na ibutang sa kinilaw. Nya, daga matag kamatis. Siyempre kani atong Chinese pichay ato na ni apel. Tats, dala na atong isda ganiha, ato na ning kilawon, ang bukog ani mao ni atong sabawon. Mao ni ingredients niya. So, dili na mawala to Chinese pichay dia o kaning down sili, mao ni nagdalag bida. Chip na mga tats. Di na natin sudan. Tingnan lang mga tats. Ano? Oh, dara tong kinilaw mga tats. Siyempre atong sinabaw. Di, natin imong sudan. Mga tats, mga na ta. Dara to bukog mga tats, napuslan jud nato. Mga dato ani mga tats, panglabay ra nila ni. So kita nga mga pobre, oh, simo to nato kay sayang. Achop ni sabaw mga tats. Sayang mga nilabay matas. Kami pwede prito ko ng mga kinilaw-kinilaw, mga bukog-bukog. Yan ko na to.